Good morning. What you eat, love? Be may be. Wow, bread. Hmm. Bali siya. Ang camera. Straight, parang nasa plaster sa dito ni Ben. Oh, yummy. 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 Good morning, Mommy. Good morning. Coffee. Coffee this morning. Wow. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Wake up, baby. Diba? Morning. Good morning. Bread ah. Akong Shopee kay good schedule ako nagla. Alasada pa sa kato naging panakot lagi kay mo schedule doon na. Kailangan na guys pala. Ano na may schedule. Na. Lab, mahulog ka lang. Mayong hapon mga ka-partner. Lalo. Karong adlaw magtiwas mi sa Gibonbon. Kay naay portion to gamay nga magmadalaki. Wala mo si Sir Ken. Si Sir Nico. Magmadalaki po ni guys. Magmadalaki po ni guys. So karon sa oras alas 4:00. Target na mo mga 6 siguro. Hayag-hayag naman dito. 6. Hayag na dito rin. So kuyugi mi sa among magtiwas sa magsiminto sa mga buhon dito sa atong project sa Kibonbon. Alami guys, sa Upol, David. Okay kaya ang atong pagkaroon, dalan. Medyo traffic gamay na dagan sa kinan. Good afternoon mga ka-partner. So karong adlaw kay init man diri sa balay, madto silang mami ug si Gab-Gab sa office. So karong adlaw medyo dili kay busy, naron tay buhaton sa office. Nya maghatod ko niya sa deed of sale sa atong client nga si Ma'am Norena sa Bulwa. So kuyugi mi karon sa amuang activity karong adlaw. Dayon pasalamat ta sa sponsored sa aning camera kaning kuan singan anime Insta 360 Go 3. So mo ni akong gigamit karon nga partner, so natay nindot nga video karon adlaw. Dayon ready na si isa oh. Baby. Love. Let's go love. Ta. No. Yeah, play na po sa iring. No kay mapakan ka. No. Napakan ka ha. Tara, let's go.
mahilig gid siya og kuan mga ka-partner duwa sa iring. So, madto na mi office kuya. Tira ka kuya. Oh, maglakaw ka, magsirado ka dali. Tara, let's! Diyan kita kainit. Tubig ni Gab-Gab, mina na. Motor lang may mga partner kay naman tayo sa kinanani. For the meantime, magmotor na tayo orang po ang office. Inom daaning tubig nga healthy water with lemon. Hindi sa nila. Kahit ka motor lab. U-box. Dito na. Ta, brum, brum. Oh, lagi suksok na pod. Good job na yan. Dagat. Alright. Good job. Open the gate. Yeah, itigas na niya. Ya, Suraya. Ready na kalab? Ay, ang cup. Nasa cup. Alright, let's go.
mga partner, abot na ta. Ha? Yeah. Ikan? Ganda na ba kayo magbayar at tagkarpohon? Mingaw lagi. Mingaw, no? Aman sila? Man, gustay mong baby. Nag, kung Sir Oy, yan, tagaan namin tambal. Tambal. Oh, galab, vlog man si Sir Oy. Lag ba na, wam ginisod. Ay. Gigat, mami. Ma'am, sa'yo, baby, then Mon, ano tong notarial, Mon? Ha? Notarial, kaya ako'y hatod. Oh, nani Sir. ang buka, di ba? So, mga ka-partner na nato sa office. Medyo ito na kita ni abot kay napamantay mga buhaton sa balay. Then pagtubag sa mga client, inquiries. So, karong hapon na not so busy. So, magkuanta karon makatod og din of sale ni client. Ni Ma'am Norina today dito sa Bulwa. So, relax ang ka jud then tagtaod mo kuan ta. Mo to na din ta. Fix ako sa iya ha. Para ma-aware siya nga mo ato nako. Okay. Ala Sir, nana si Juan Sir. Si. Si. Si Mahigo. Aman si Juan. Hoy. Ano yung taon? Dili. So, dili nilagyan simbol ni. Wala ka ka. Sabi? Nakalimot ko. Boss. Yehey. Wala na dala ni ilang sir no? Di ra nila nigi simbol mo? Yung mga adla silang O Yan, lingin yan. lingin daan gibutang anak. Dito ang gadaan. Yan na lagi tapot-tapot. Ah, so gi-screw ni batangkan din siya. Kita na masuga. Ah, dili nilagyan simbol niya. Dala mambala Ano? Para sa Cebu na Sir? Oh, sa Cebu. Para sa Cebu na? Ano din Sir? Sige. Ikaw Lilia daw. Busing. Tulog na ba Sir? Ay, may sa map na ako. Tulog na Sir. Ya, thanks. May bangko dia kasi. Ay na Sir, dali Sir. Bigyan kayo. Sir, umaga, inundaan ni Sir Edwin naman. Ito nga rin yung kalit. Oh, abi daw katong di ba huibis? to. Tong huibis. Wala na, wala. Wala na pati ko. Ano kanina, gideposit ang dito. Umaga Cebu. No, limot po ko. Kaya ator man tong Maray. Og ba lang, boss, mo chat ra ko nimo ha. Hindi nga ba sa'yo? Ako lang yung distingan kay pati lahi ka dapat akong utang ba? Ang mora di kayo. Mora? Oo, ka na oh. Space lang na yan. Ilan mo kundi ibungtag yan lang pagbutang ito lahi magida. Hindi sila mo pareha ang elevator. Basta gipasiguan lang space. Pasiguan na lang yung space. Oh. Ora ibali ra man na busing. Pati ang Brokerage sa una. Ang Realty Corp ana ra man. Ana ra gid siya imurag ikuan. Oo. Biro po na sa mabalik no? Guba na gyud na no? Makakuan na pareha ang adhesive ni. Sticker. Dali rin tagtangon gani. Sticker man na. Pero kung tagtangon ta na mga inat na magud na. Oh. Lain na ka na ibalik dahil hindi na mo pilit ka. Ato na lang sibo gyud ato. Ako lang isure-sure kay basing.
Kabot diri lahi. Sakto ra. Sakto na siya. Ah, kana. Basta brokerage and realty ha, ang Adi plastar. rin naman tayo simbol gyapon. Hindi na pakita ang pagsasawa sa letter. Yes. Dito yung mga... Kana rang realty and brokerage ra may mga ilisan na. Tay, nakadumdum ka ba kita suka gamit sa nang boss? Lead ba or Amo to pormaan ha, murag pilit ra niya. lead siguro na? Tay mga series ka boss. Dili na matanggal. Naka-stars. Kuma tang-tang ano ba pag tang-tang na ito balay na nakadalon mo. Ito lang. Ay pa. Balikin lang, basta na kay pang-amble. Dino lang diretso. Dito ni mo tira para di plaster ka. Kay kung dira mo itira nga nagpilit, Dagil. lisod. Tang-tang mali pa. Balikin lang. Ano na lang? Paunay mo na, oh. Para makitaan mo ni mo suga. Tulad. Dire lang ni. Dito ni. Asa po niyo? Ilan na sir? Sa ugma na lang sir ako. Bayan. Kuan man ni, pila daw? 665? Ay, ini boss ba kinsa may pagtawag gipilit rin na ni? Oh. Sige, wala gitipan na no? Kuha ulit niyo. Ano ba kani? Ano ba, wala gitipan na. Pagkuhaan ni. So, okay. Mau mo siguro gapon ng isa. Lahi, screw this spirit. Ah, screw na. Screwdriver. Ipilit, tula. Ay, narao, double-sided na boss, oh. Ah, excited lagi. Double-sided na, Ah, puta. tanggalan lang na yun. Tanggalan ni ma. Dili. Itipid siya. Dahil na gipilit rin nga metal bang Ay, metal. Narao, daw ang boko. Ah, di siya mabasa-basa ko. Ginisal. Puro gyapon. Yung kangon, ilisan. Ah. Ano na ba dungan ni? Balik ka lang. Okay na magkaway lugo sa temporary. Oh. So dali ka po. Nakali-out ang mga kag-littering rate. So, Oh, siguro. balik na siya. Ah. Ako nang gyapon, di palitan ako siya nga kon. Ah. Ako din pin eh. Sa iyang logo. Ha? Kini mga logo pang ilisan. Di na nailisan. Ano mo? Siguro na. Ang gaman, stickeran, tapakan. Oh, ano sa relative okay na siya pa na yan? Nakaikuha na. Pwede ra tapakan, simra o kuan. Color. Tapak lang siguro na yun ka na, no? Makatapak ka. Gawin yung gawas. Dini orang matubag ko sa likod. Ah, pwede rin mangyapon ni sa tubangan. Bisag ko, no? Di ba lain ba na? May siguro? Dili alata. Ah, di ba? Pila ka buhok? 1, 2, 3. Converter sa kwes, pero na-operate niya ba? 1, 2, 3, 4, 5. 5 ang murag parihag size. Oo, dahil kini. Dayon ni nay gamay isa, then kaning sa Milisan na lang millionaire. sa para pare sa buwan. Kini na mo manigibot karon na sukudan na. Oh, okay naman na. Brokerage and realty na siya. Sakto man siya. Realty ang bukan dito sakto na. Ah, mo naman na itong last. Sila niya po mga pangalan na boss. Ha? Sila niya po mga pangalan na. Puno na sa una kay Kuara Diato. 9. Karon pa na sa kabuk. Dali ba? 12 na sila kabuk. Vlogger na si Bossing guys. Video. Tara atong editor IT 611. Welcome to my guys. Office ni sir. Ang ning aircon. Suga. Oh, ticket Racing. para sa awarding next year. Ball, oh. Napatong kang kuan kang dinis nga dapin sa highway sa Alubehed wala nahurot na no. Gamay yung tadabili. Wala na. Sold out. Ay, naisa ka lang. Isa lang, Naisa ka lang. pero gamay no. Pila ka square meter? 150. Ah, yan. Pila ang size? 3x3? Hindi yan, manong ito. Yan ako si mga boss ha. Gawa malagyan na siya, sir. Ha?
Dua ka lagi na. Sa Cebu. Cebu na. Wala madala ni sir. Inikwa na siguro, ilag uli nila ang kuan. Kamu ni dalaan ni. Dala ko na nila pero sa langaw. Hindi ko sa nagaan. Dito na ito isulod sa kuan office. Oh. Ah. Ah. Labi. Lab. Bata. Dula. So ayun mga kapartner, balik taon niya na pod vlog. Karon mga kapartner, atong i-try ni o gamit ang camera while na motor ta tagtulwa. Karon nga oras tinggawas man gyud sa mga estudyante, so medyo traffic. At least makita nato ang kuan kini naga sa trapiko. So ato imutang diri karon ang camera para makita nato ang atong travel. Okay? Sige, try na to ha. Wa man di ay ma-record. Sorry. Wa na record. Ano diring area nga traffic kayo? Kada hapon, diring area.